Bisan kung boto ang inahan ni Julia Barreto sa love team nila ni Inigo Pascual, apan deklaro ni Marjorie Barreto nga dili pa andam iyang anak nga makabaton og boyfriend. Niadtong Sabado, gipagawas ang episode nilang Julia ug Inigo sa television anthology Maalaala Mo Kaya. Matud ni Marjorie nga proud kayo siya sa iyang anak ug matud pa niya, this is one of her finest. Nalipay sab sila sa ratings sa maong episode. Luyo sa pag-angko ni Julian Estrada, anak ni Senator Jinggoy Estrada, nga iyang nakarelasyon si Julia, si Marjorie nagtuo nga mas prioridad karon sa iyang anak ang career. Sigon ni Marjorie nga pwedeng magpaligaw si Julia apan kung dili pa type sa iyang anak nga magka-boyfriend, wrong timing ra sab kini. Si Julia gikadagdang mag-debut karon March 10, 2015. Sa Showbiz Chika, Maris Puyo.